Mga pamilya sa mga nakaikyas nga mga Coast Guard personnel nahuwasan ug nagpasalamat nga luwas na ang duha ka mga opisyal. Sila si Seaman First Class Rod Alain Pagaling ug Seaman Second Class Gringo Villaruz gikidnap sa mga Abu Sayyaf niadtong Mayo 4 didto sa dapitan Zamboanga del Norte. Matud ni Kapitan Rowena Muyuela, spokesperson sa AFP's Western Mindanao Command, nga sila si Pagaling ug Villaruz nakaikyas atol sa gipahigayong pinusilay sa mga sundalo ug sa mga rebelde sa Barangay Buanza, Indanan, Suluk kagahapon. Ang kauban nila ni Pagaling ug Villacruz nga si Aligway Barangay Kapitan Robert Bulagaw gipugutan og ulo sa niaging semana. Si Joy ang maguwang ni Seaman First Class Rod Alain Pagaling nibutyag nga nahuwasan sila sanglit gitubag ang ilang mga pag-ampo. Si Judith Pradia ang longtime partner ni SFC Rod Alain Pagaling, ang ilang anak nga si Alaina ug si Joy moadto karong adlaw sa Manila aron makauban si Pagaling. Mato ni Judith Pradia nga wala pa siya kahibaw kung unsaon niya pag-welcome si Pagaling tungod kay sa karon sobrang kalipay pa ang iyang gibati.